Kami ng mini cooking set. Look at that. As in guys, naluluto talaga yung egg, oh, di ba? How do you like it, kids? Tara, magniluto ganiya. Oh, very nice. Do you like it, kids? Ayan na, si Chef Dustin, nagluluto na. Nagluto na si Chef Dustin. Apoy-apoy tubig. Ako, ma. And Chef Katlea. Natin din yung mga background characters, guys. Saba kaya nga mo ang palibot, guys. Kay sabaan kay si Shandy. Just kidding. It's raining outside. Mamala na, ma. Ha? Hapit na nak. Dara guys, kusog kay gulan sa gawas. As in, kusogid siya. Oh. Naligo na si Blaze o si MC. Kusog kayong ulan. Ang among mga kiddos. Grabe nila ka-enjoy. Ma, mana na? Mana na? Ha? Mana na? You check. O mana, pwede na butang ang oil. Slowly lang. Yehey. Ako! Careful. Ako, ikat. Dili, di akat si. Slowly lang ha. Kay it's hot. Hindi ko mapadukol. Grabe guys. Legit yun siya guys. Uy, kahagbungon ang kuan pan. Bisik ka ba na? Bisik gani. Munang palayo ka di anak. Bisik ka ba na? Oh no! Ako kay okay naman sa ako kay gamay naman po ka. Dako naman po ko. Hmm? Wait for a while. Pag mawala ng pisik-pisik, it means nga init na siya. Okay, pwede na ibutang kids. So, huwitas na to ang pan. Okay, go. Slowly. Amazing kayo. O, dili kayo magpaduol. Kay mapaso. Ayaw, anak ko. Hindi ko pa kita. Nagulat sa 34 minutes. So, nice siya guys. Para sa mga pang-develop ito sa inyong mga kiddos. Kiddos. Yeah. What do you say to our viewers? Hello. Say welcome to our channel. Welcome to my channel. Welcome to our channel. Lamig kayong itlog. Ina nga, please subscribe. Subscribe to my channel. Mm. Subscribe to my channel. Itong tama? Ako, hapon? Yummy ang egg. Yes. So, fresh tubig? Oo. Nawala. Nawala ko lingon. May ikaligo, pero kadjut na kayo. Saan yung karton ano eh? Alam na. Ay. Nagulaan na nagkakat. Nalabay na niya. Muli tayo. Nami kayo ba? Mm. Manapon mo magluto. Kayo kayo sa bugtag. Oh. Subscribe. Right. Alawa na luto me. Mm. Mama, nagula ka luto. Ah, yes, bro. Yum, yum. Ako. Naligot ko kanina kay
I read Bigas. this. I Oh, love it. sabi ko mong lakaw ta. I love Init, yung pumati, wala kong gi. I love it. I love Sabi it. ko mong lakaw niya. Siyuha mga higo. I love it. I love it. You love it? Yes. Subscribe. Subscribe to our channel. Subscribe to our channel. Who are you today? You are Chef Cook. Chef Katleya. Chef Pia. Yes. And Chef Pia Dustin. Yes. Ay, napit na luto. Wala! Nangyana na di. Yeah, because it's cooking. Dili kayo paduulag ya? Yun. Ulat sa. Oh, is OMG! Kusog kay mami. OMG! Kusog galing hangin kay thunder. Ah! Yeah, unang Abe. careful ha. Kay makon papasok ko. Careful ako. Kay papasok ko. O sir, bako. Nangaton na siya kanina. Sama daw ako. Asa ka na siya mo? Pasok ka no? Kaya nga imo manggihawitan lagi. Masa daw ba? What to do next time? Pakpak. What to do next time man para dili mapasok? Careful. No, pakpak. Now you're learning. Yes. I want to cook again at 8. Wow, that's nice. Oh, mana na iya. Cook mana iya. Oh, Mama, ako na po mag-cook ya Dustin. Uy, unya na pud. Ako na po. Later na pud. Ikaw ang Leah. What is that? You introduce that to our viewers. Ano ko? Sa isang. Unsa man ni? Ang kuan ko. It's a chopping board. Ang kuan. Uy, sunod. Ayun na. Inahay. Pati rood. Balon ako mo gamit ang pots. Sige na, what's that? Mamang kuan ko. Mugunso man ka. Use your tools. Kuan. Mag-chop? Dili, mangyami. Unsa man imong i-chop ana? Ano sa manim gawin cut? It's a Knife. knife. Say, what's that? Knife. Knife. Ang kuan ko. Apply na You talk to your, ano, This is. Kuan ko.